Tar na gamay ag sala dol. So gibungkag na to ani. Ang napoilin sa ato ni pabutang nga graba ron. Nya gibalhin na to sa nauna og chlorine gahapon. Kay dapat unta ni. Lunganon jud ang tibok sala ang sa man wa may kabalhinan sa mga butang dol. Mao gini resulta basta puno og butang. Pero mga kabilya na sumpay ra gyud ng mga kabilya na ngadto dito to para ligon sakto ni og standard ni sa kabilya doon kay puno kay butang o kasaon na to buhos so mao na ni porma na diare mo ni gifloringan gapon di ang to dali pikas kwarto nya ako sang kuanan ning bintana doon pinisingan para tauran og sliding glass kana og karon dia tong namon dol kaya ron nga manam kaysa sunod ani kung mapuhon siguro kanina ko siguro turingan kurumtok bastar na gamay